Hi guys, good morning. Mamahaw namin ni Daddy Mario. Nya nga mo sudan, dera mo sudan. Lamit ni siya nga sudan. Tiil sa manok. Nya naada ni si Tantan alitan. Mamahaw tatan. Ali. Okay, dagan na si Tantan. Sige, nagipikaw na ta. Ala, takaw na. O, dali na takaon or dito na takaon. Ha? Ha? Ay, dito. Ano man? Ay, limonsito, oh. Kani siya nga limonsito, dito nigikan sa ilahan ni Auntie Jik-Jik. Kaya dagan man kaya na to Auntie Jik-Jik. Nya nangahinog ng uban. Nanguha na lang po sa mi kay gipang ubo mi diri. Grabe, ang ubo. Nya karon napagaw ko kay tungod sa ubo. Nya mga nami. Nya nami kaya tungod ang kana tiil sa manok. Ang mag-pray si Daddy Sherwin. Amen. Ali na lagi. Alitan. Kwalis tantan sa plato isa. Ala, Etan. Kaniyo, tumagang naong karon. Nanghugas ako sa kamot Okay. kay gikan ko nagkaliko. Magkinamot ra ko. Trapo, trapo. Ali na Trapo, sunod. trapo ya. Ali. Pas. Ay, taga-taga ka. Kana gamay ra kay. Taga-taga Para sa ka. ito ni Agi nga wala niya nahulot ang kuan kanang sige. Tangi. Kiss ni Latan. Oh. Kaon ka Dala dani kay tan. mood. Ay, taga-taga. Tiil na ba ni sa wakwak tan? Kaon ka dani? Latan. Lami man yatan tiil sa wakwak. Ah. Yara. Kaya siya tan. Oh. Kana Oh. kauna na tana, hot na tana. Yatan. Ato mo tangan sa bawtan, ato mo tangan sa baw. Ay, taga-taga ka. Dagto ka sa kwantan, dana ka tan ko na. Babay, Dali sa di mo tangan sa sabaw di. Yan na, butangan sa sabaw. Lami kayo ang among sudan ni Tantan. Kali si Tantan ako ni siyang binata mo nang pag magana diri mataymingan mga ummi apil pud sad siya sa kaon o kana imo plato ha as kutsara ha. Papa. Sige na. Ano ma? Daratan, kaon ka na. Ay, kaya mo, pagkagana. Mga unta, guys. Ay, taga-taga ka. Tanan. Hindi mo tatagak. Lami. Gimana ko tangan sa asukar? Sasod ang bibitan. Sasod ang ibig. Sa'yo, sudan, detan. Isda. Ha? Dahil nyo sudan, tan. Dua. Amo gabitan, sudan, kay wakwak. Kaon ka? Wakwak? Wala di ka nag-eskwila, tan? Hala, nga naman. Bagyo. Ay, wala na ako na klase. Mga una ta, guys. Ugma nga. Na, klase ugma. Ubo kaya yun. Ha? Kauwan ba? Nag-ubo yan ko. Naulian na mo ubo? Wala pa. Papan, ulian mo ubo? Mahal ta, guys. Grabe ka kusog ang hangin din yung na brown out pa yun. Kasamwa. Kaon ka. Kaon na yan. Asa si Linitan? Hatod dali ni Ije. Kauli na si Jiwa pa. Uli. Uli. Kauli na? Lamit tan? Tama. Tiil na ba sa wakwak tan? Kaon na ka sa wakwak da? Kasalan. Ha? Lami ang tiil sa wakwak tan da? Lami ang tiil sa wakwak. Si Tantan, tuanas Tantan, naguli kay Juan naman may kaon. Mag-prepare ko karon sa lemon juice. Kay naamalagi tayo ubo. So, maghimo tani. Nya ato lang mo tangan sa asukal, gamay. Nya kay daghan mo kay ni siya.
Gani na nato isala, ibutang nato dani sa atong pitsil. Ang iring butangi dani. Mining. Katong nagana sila ni Mama diri, naghimo po si Mama sa lemon juice. Kay daghan man limonsito. Dito ni siya nga limonsito sa ilani ate Jik-Jik nga yuta na may limonsito nangunod man niya. Ang uban na nga hulog na gani kay nangahinog na. Niya kay ang among baka to ama dito gitigway. Ako na nagpura yung gipakwa si Mario. Di ara. Ato na ni pislit-pisliton. Kuwang pagamay ato ni siyang dugangan. Kaya itong gamiton, magbutang na ta sa brown sugar. Wala na asukal. Kaya tumutangan sa tubig. Ilang taog lemon juice. Sige na pa ba, inom na dani kay para kuan. Ay na papa. Come here na. Kaya mag-inom na tao. Lemon juice. Hurot? Hurot? Labi pa? Kisa ni Mama. Ma. Kisa si Mama ni Papa. Ada tama? Agasan ta? Amerika? Sige, pagilis na. A few moments later. Naay mga bisita nako nag-abot diri nya magkaon mi karon kay naay pagkaon nga gidala ni Angging. Si Ging Vlog. Hi guys! Manyaot ko sa inyong suporta, sa inyong subscribe, sa iyang YouTube channel, Ging Vlog. Naabot sa dani si Joy Joy Vlog. Hi guys! Madam Auring. Madam Auring. Nya si Lilin. Giubanan ni Lilin si Angging paingon diri sa payag. Nya kay nagdala man si Angging sa sudan kay dili daw mi maniudto. Nya naay kuan adobo
Tapos adobong manok ni siya, tapos naay kuan pipino. Napud sad pansit ramen po adato, pansit ramen. Ramen dato nga gi butangan sad sa karning manok. Mahinaot ko guys sa inyong subscribe ni Angging. Gamay na lang ang yang kuwang nga subscriber 300 kapin ging no. 200 200 kapi na lang. Tapos yung watch hour nakuha na. Mahinaot ko sa inyong suporta sa iyahang vlog. Tapos kang Madam Joy Joy, bago pa ni siya nagsugod, pag vlog, mahinaot ko sa inyong suporta. Kusog ang hangin karon din ni. Ha? Kusog ang hangin. Bagyo diri sa amo. Ang among budol fight karon, adobong manok tapos na ay ramen. Ang gisagol sa ramen, manok. Ang manok nga adobo gipailaluman sa pansit. Kay para ang pansit mo'y una makaon. Itaw guys, manginaot ko sa inyong suporta ni Angging. Gamay na lang ang iyang kulang. Gamay na lang gid kulang sa iyang subscriber. Ang iyang watch hour, okay na jud iyang watch hour. Nya maayo man tatug sabay ang watch hour og subscriber kay para diretso na dayon apply sa monetization. Nya manginaot ko sa inyong suporta. Ug daghang salamat. Ang kanang pipino lin dani na siya sa tunga. Dani sa tunga ang pipino. Og niliya din pa, Pilipino. Ayaw kay ibutang tana siya sa platito. Kay para dana. Ayaw dagon butang ana. Oh, sige di. Daniging. What? Nadana ring tuyo. Ay ayaw pero lanay-lanay. Ayaw na pag tuyo-tuyo. Oh, di ara na sosyalan kayo. Lah. Oh, di ara. Ya mga una na yung tanin nyo ha. Tuwa sa vlog ni Angging ang full video dani sa pagluto, sa pag-abot nila. Nagdalikyat ko og video dani kay para pudsad akong ila sa inyo nga masubscribe si Angging. Ug manghinaot po sa inyong pag-subscribe ni Angging. Kay gamay na lang jud sad ang iyahang kulang sa iyahang subscribers niya. Mga una dahil mi karon taod-taod. Ano man ang silang sa datang ni. Ina kay naabiya man kahoy sa Pag maritisa gid ya. Salamat usab Ginoo sa mga kamot nga naghikay na ini. Amen. Mga una. Wala na wala. Happy birthday to you. Wali na. Pero na ni Abab na. Mani og to tanan guys. Kani mga on tanan ging vlog. Salamat. Kani sa Tinilda igsuon ni Angging. Mga unta guys. Nang sa siwit Sami. ang Sampot ko yan na. na sami ko na sampot ti Koreana. Pita. Diyan na ang atong panambal binisaya. Ibutang na rin nato sa altar. Ini maligam-gam nga tubig akong gipitikan sa asin kay alas 12 naman. Nya pagka alas 12:30 dani ato ni siyang inumon. Ato ning dagutan ang kandila. Nya pagka mag-inom nato sa sa maligam-gam nga tubig, ato dayon pagngon ang kandila. Diara guys. Yan ako manami og kaon. Si Angging nagundang na siya sa iyahang trabaho kay naburos. Parehas na ako buros. Bitaw joke lang guys ha. Basi na pod seryosohon na pod ninyo. Nya karon wala to nato mag alas 12:30 kay para ato naning inumon dayon ang maligam-gam nga tubig. Wala ako ilanat pero kanina lang ang ubo. Ginoo ko mga manang. Imbes nga natay concert, di na lang noon madayon kay tungod sa atong ubo. Bitaw char-char. Tuwa na sila, nagulit na sila. Kay kauwano na sad o. Dagom kaayo diri tapos naay kusog na hangin. Nya karon ato na tong atuon ang atong ibutang sa altar kay ato nang inumon ang maligam-gam nga tubig. Para mga tsay. Ato na ni siyang inumon.
Hmm. Patay din ang kandila. O, diba? Inga na ka, simple lang atong panambal sa Binisaya. Nya ako gi-check na to ang kuan, abuhan kay nag-aso-asuman. Nya patyon to karon ang kalayo dana kay basig mapalid. Masunog na hinuna dana, narabay nag-itlog dana nga manok. Agasa man ko di ay. Kusog kayong hangin di diri guys. Takay manlasik tata. Ha? May pagmanlasik tabib kay ngano mahal ra ba kay ang disikiti? Tag 10 peso ang kilo sa disikiti diri sa amua. Kabag ang ngipon mao. Asa na gubag? Wala kaon mo to. Ara na di. Akin ang lagi na palimpyuhan na nato na imong ipon na. Ayaw. Palimpyuhan. Ay di ko ayaw pagtuman lagi. Ato na palimpyuhan. Ipa tugsok-tugsok tanan sa kuan. Doktor kay para wa nang kiki dana. Putot. Ah, putot. Busog kaya mo putot. Ah, putot na mo. Hayang-hayang na dani putot na mo. Boros na sa si putot. Wato sa ubos kay para i-upload na ko ning video. Tapos napod sa dayon koy paliton adto. Kusog ang hangin jud. Nya ang dagom kaganiha mararasag nawala na. Nya ang hangin na paghapon kusog gyapon kayo. Datong ni agi ang hangin kusog gyapon kaayo tapos magpadagan ko sa motor mura kapalit ang motor. Gaan ra day kaayo ko no. Nya gidala na ni Sherwin ang kuan motor dani. Yahan ang gigawas daan. Akong giwasingan kay hugaw man. Nya mga limonsito dani nangahulog oh. Murahan limonsito dani. Ha? Diyon sa? Nga naman na. Agoy kuha ka na diha kay mga kuha na hinurag mga. Ako nawala ako mga isa. Kuha na sana di kay sulod ako di daning kuan di. Power bank. Kitchen malak pa. Ngano agbutangan man na sa Star Screw diha og mga tugsok atong Intel dana na. May Intel di ba yun? Mama. Sige na hangin. Tara daw bantay ka sa kahoy ya. Bantay ka sa angat ka sa kahoy ya. Dapat para squad. Sige kay kusog kay hangin. Bili na sa kali. Hinaya. Sige, bili na sa kali niya. Sige pandar. Tagal na bili na ro. Saan danlog pa diha di na. Ayun mo ito dito. Ayaw na. Sige na. Dito rin ko niya. Oh, very good. Ato na ko guys. Bye. Kitchen manok manaw bangos ma. Agoy litson manok na bangos. Walay isda siguro karon kay kusog kaing hangin. Karne na balita. Oh, sige na. Bye-bye na. Yan ako diri ilahan ni Lilin. Naada ni sila ni Anjing nagkaon sa buwahan. Si Koreana nagkaon si Koreana sa buwahan. Nagkaon ka boy sa buwahan boy? Naa sila'y buwahan dani. Hapay na. Pero ay sa kaon. Ay pagkaon kay Bawal. nakasukang sa tuwan. Ubo. Nagabot na ko dire pero wala di ay diha kuryente. Kung saon na lang walay kuryente. Kita maka-upload ani pero mag-discard ta karon adto sa ubos para maka-upload lang. Ambot ka og siga baka sa ubos. Kay kung wala nagsiga sa ubos, impasta. Humantanan. Bitaw magdita na lang dayon ta kay para maka-upload ta ha. Pero nakuha naman dito na ayo naman dito. Ayun na. Paglabay ninyo? Paglabay ninyo dito, di pa na? Wala na dito. Paglabay na mo kanina, nagbabag ko mo to ah. Ang kahoy? Oo, ang sanga. Uno ninyo din eh? Na ang wire nagkuan pa. Oo, napadiya sa ay pangasa na mo. Wala naman ang wire. Wala naman wala rin wire. Oo. Tungtol na to nalang lagi. Wala na. Pag-agi ninyo? May gani kay ang wire sa internet wala na kuan. Di ayo sa Frisco. Asa dapat man di ayo? Mao di ay walay kuryente. So diri na ko taman guys, ug maginaot ko sa inyong tanan. Daghan salamat sa inyong suporta tanan. Si Angging Dani ug daghan salamat. Bye.